So, andam ng tanan. Amen. Salamat sa inyong padayon pagsuporta rin dapita, no? As a pastor, lipay ko kayo nga rain or shine, no? Panahon ting ulan, panahon ting init na mo din, no? Padayon pagsimbag pagdaig sa Ginoo. No, dako ging kalipay na ako as a human, no? Samot ng Ginoo, no, mo yung tag-iya sa atong kinabuhi. Palakpakan ng Ginoo. Praise be to God. Hallelujah. So, anda mo na itong kagalingon karon. Maminaw ta sa Word of God nga tibok simana, no, kaisa ta makadungog, no, atong ang intention ato jud focus nga dili na to mahimong atong justice ng tanan kundi mo ni pag-count sa kalag mao ni paghatag pagdasig kanato nga magpadayon to sa pagpangalagad sa Ginoo. Inubanan sa gipanggamit sa mga Ginoo mga pastor, no, nga gipangdihugan, nagampo, nagfasting nangayog tabang diha sa Ginoo. Palakpakan Ginoo. So tawagan ako sa Pastor Bobong may magwali sa Word of God. Amen. So may buntag sa tuwan tanan. Amen. Salamat sa Dios. So nindot ang hagit sa tua, no? Di lisod agiton ang tao ron igsuon nga naman. Isa nakadawat. Si dawat pastor. Katong gipapilit sa lubot sa tinapa. Wala pa inyo ha? Hallelujah. Joke lang. Amen. Salamat sa Dios, no? Pagabot ako ganiha igsuon, no, diha pa lang sa tindahan, ingon ako asa kumuagi. Duha mo ko'y pultahan. Asay langit din eh. Hallelujah. Pastor Jerome, amen, no? Malipat ta usahay. Muna pagbantay, pag-amping, no? Be wise like a serpent, no? Kay duha ang pultahan. Hallelujah. Tiga ang pultahan nga masudlan nimo padong sa impyerno. Amen. So dito maglangan karong buntaga kasi anda maminaw sa pulong sa Dios. So kung nakay Bible igsuon atong i-open sa Lucas, no, chapter 14. Kina kong iwali karong buntaga igsuon, kuani siya, no, kaning realidad sa mga tao or sa mga Kristohanon kay na mga Kristohanon, sorry. Amen nga daghan kay rason, no? Ug ang tao di mawadag mga rason. Okay, mag-amen. No, di mawadag rason or excuse sa ilang kinabuhi. No? But karong buntag, hallelujah. Sa chapter 14 sa Lucas, ingon diha sa verse 16, paingon ngadto sa 24. So ingon si Jesus sa verse 16, sa Jesus mingon kaniya, may tao nga naghimog dakong kumbira ug daghang mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan. Apan na malibad ang tagsa-tagsa kanila, ang una mingon sa sulugoon, nakapalit ako giyuta o kinahanglan nga moadto ako aron pagsusi niini. Pasayloa nga dili ako makatambong. Sa verse 19. Ang ikaduha miingon, nakapalit ako 5 ka parisan nga baka ug paingon ako ngadto aron sulayan sila busa pasayloa nga dili ako makatambong. In verse 20 ug ang ikatulo miingon, bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod niini mipauli ang sulugoon ug gisuginlan niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukua sa iyang agalon ug miingon sa sulugoon, lakaw pagdali ngadto sa mga kadalanan ug kasuksukan sa lungsod ug dadanganhi ang mga kabos, ang mga bakol, ang mga buta ug mga piang. In verse 22 wala madugay miingon ang sulugoon, sir, natuman na ang imong sugo, apan may bakante pa. In verse 23 busa ang agalon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan ug sa kasuksukan nga gawa sa lungsod ug paanhia ang mga tao aron mapuno ang akong balay. In verse 24, sultian ko kamo, walay usa ni atong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Magaduko tas tong ulo, mga tagtabang sa Dios. Ginoo, salamat karong buntaga. Aniya kami Lord, nagapabos sa mong kaugalingon, walay mahimo kung walay ikaw. Lord, I pray nga ikaw Dios sa lalo magatandog sa kasing-kasing. Lord, karong orasa Lord, gikinahanglan mo imong espiritu. Tabang imong sulugoon nga masulti Lord ang mga mensahe nimo Ginoo. Lord, dili na ko makaya kung wala ikaw. Lord, I pray karong orasa Lord,
nga ikaw mamulong sa matag hunahunag kasing-kasing na mo Ginoo. Og tudloi kami Lord nga motuman diha sa imong mga kabubuton. Lord, I pray nga ikaw Lord magapanghilabot sa matag katawhan karong oras sa Ginoo. Akong ginabadlong ang tanang buhat sa kaaway, mga distraction sa mong kinabuhi kunahuna, akong ginahinginlan sa ngalan na Jesus. Lord, I pray nga ikaw mamuhat sa mong taliwala. Salamat sa iyong paghahimuon sa ngalan ni Kristo Jesus, ang tanang anak sa Dios magasulti og amen. So karong buntaga igsuon wali ko sa ginaingon the danger of excuses. Amen. No? So kung ikaingon ka gini na daghan og mga excuse, dagagrason, no? Amen, ang tao. Di mawadaan. Ilabi na igsuon kung maghisgot ka about pang Ginoo. Daghan og rason, daghang excuse, amen, no? Sa ilang kinabuhi. Makita nato, no? Makaingon ko nganong gi-share nako ni igsuon karon kay tungod nakita nako sa mga milabay ng mga adlaw. Ang mga tao igsuon kung nay mga politikong magrally, grabe ang mga tao. Muantos pila ka oras magbarog, magdasok igsuon, no? Dili sila magreklamo, walay excuse nga madunggan nimo. No? Grabe gid ang tao. Pero about sa Pangginoo, daghan og rason, daghang excuse ang mga tao. Even ang Kristohano natakdan, no? Daghan og excuse, daghang rason, no? Dili ko makahimo ana, di ko makaatin og church ni ana, no tungod no daghang rason silang kinabuhi. But again, karong buntaga akong balikon, the danger of excuses. Delikado, no? Ngano man, tungod kay ang kinabuhi nato usara. Once lang ta mabuhi ning kalibutan na, wa na ikaduha. Muna ayaw, igsuon, hallelujah, even pag-excuse, ayaw pag-ibog mga rason, ay di ko makasimba pastor, di ko maka-church pastor, di ko maka-appeal sa fellowship pastor. Ang Sunday sa imong kinabuhi, himua na igsuon, ngay mong itahan sa Ginoo. No? Sa milabay nga mga panahon nga ako nagwali diri igsuon ingon ako, sa dihang ako mikomit sa Ginoo ingon ako ang Domingo di na ko hilabtan para gyud sa Ginoo. No? Christian karong buntaga, Kristohanon ka, no? Pagbantay, pag-amping igsuon. Ngano man, kay ang yawa igsuon dagan siyag buhaton. Sadto sa igsuon dagang Kristohanon karon na divert ng ilang kinabuhi. Diverted igsuon ang ilang Christian life. Imbis Sunday, imbis Domingo igsuon para kini sa Ginoo, di na mo sila makita. No? Tungod nga naman, diverted na ilang kinabuhi. No? Ang yawa mangitag paagi para ma-divert ang Kristohanon. No? Muna subo pamalandong isip pastor, masakitan may igsuon, hallelujah nga atong makaigsuonan, wala na. Kung kami gisakitan, mas tabaw gisakitan ang Ginoo. Nasabta pag-ayo, no? Hallelujah. Muna diri igsuon, naigiingon si Jesus, no, naigiingon diha nga, naay imbitasyon. Amen. Naay imbitasyon nga gipadala. Bansad to sa igsuon, gina-ignore sa tao. Ginabaliwala sa tao, pero matingala ka. Once ang politiko igsuon mag-ingon nga nairali buhaton dito, bisan asang lugar, amen, kung kanang politiko yang gidilo muadto siya. Amen. Muna ang kamatuoran, sakit, amen, alang sa pastor, sakit alang sa Ginoo, nga sa iyaha igsuon, hallelujah, way mga taong muantos, nga mamino, pipila lang ka oras. Kita na ko igsuon, hallelujah, amen, ang mga rally sa mga politiko, no? Sayo pa lang igsuon, napay adlaw, ang mga tao nagpunsisok na, nagpaabot. No? Pero sa simbahan, mureklamo ang tao, dugay mga magwaling pastor, oy. No? Pangayuan patag kwarta, dugay pa magwali. Hallelujah. Pero sa politiko, di mo reklamo ang tao. Muantos.
Amen? Dagag rason, dagag reason ang tao. Amen. Muna, delikado, igsuon, ayaw pagkumpiyansa. Kayos mo na ako, once lang tamabuhi aning kalibutan na. Wanay second life. Amen? Wanay second life. Muna diri igsuon, hallelujah, si Jesus naghatag og sambingay. No? Yang gipaabot kini igsuon, hallelujah, nga alang kanato karong panahon na dapat di na ka maghatag og mga excuse, dapat imong timanan kining adlaw, kining Domingguha, kining every Sunday ako mo simba, mo adtog simbahan kay kini ako nang kinabuhi. Hallelujah. No? Mga diri igsuon, the danger of excuses. Amen. Mga taong diverted. No? Misimang na. Hallelujah. Kaya ang yawa, mamuhat ang yawa. Kasi nagtuo, mamuhat ang yawa. No? Kabalo ba may igsuon, ang yawa, dili mamuhat di sa gawas. Ang yawa, mamuhat sa sulod, sa simbahan. Ano man, kay kanang naa sa gawas, iyahan na ng mga tao. Iyahan na ng kumpanya, iyahan na ng mga kauban. Ang trabahoon sa yawa, kanang nangsimba sa Ginoo. O gani, na ginahinay kalampos ang yawa, igsuon nga naman. Ang mga Kristohanon nga daghan, kani ato nagasimba, nangawa. No? Asa man sila? Na-divert na igsuon. Diverted na igsuon nilang kinabuhi. Diverted nilang unahuna. Kaniadto sa matag Domingo, ang ilang unahuna, matag buntag mo matag sayo, kay mag-andam, kay moatog simbahan, pero karon wa na. Daghag paagi ang yawa para ma-divert ang mga Kristohanon o ang mga tao aning kalibutan na. Sa panahon karon, daghan kayo pamaagi ang yawa. Labi na sa panahon karon nga daghan og mga gadget, daghag mga unsa diha nga pwede gamiton niya para ma-divert ang mga tao. Diri igsuon sa gibasa nato sa Lucas kapitulo 14. Unsay giingon sa una, ingon siya. No? Ingon sa atong gibasa. Ingon sa verse 19, ingon sa verse 18, apan na malibad ang tagsa kanila, ang una miingon sa sulugoon, nakapalit ako giyuta o kinahanglan nga muadto ako aron pagsusi niini. Okay? So nasa'y rason, nasa'y excuse, di ko pwede muadto. Pastor, di ko pwede muadto dito pastor simbahan kay na ako yuta gipalit o akong susihon dito. No? Pagkaugma na tuon nimo. Or after sa church imong adtuon. Amen. Muna ang rason, ang mga excuse. Amen, no? Nganong nagrason sila igsuon, unang butang atong lantawon diri. Ang ginaingon unang butang, ignoring of righteous living. Dili sila gusto igsuon halala sa invitasyon kung once moadto sila makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Amen. Pagkapadlungon sila sa pulong sa Ginoo. No? Kabalo ba mo igsuon nga ko anta maminaw sa pulong sa Dios? Siya tudluan sa pagkinabuhing matarong? Okay? Muna diri igsuon ignoring the righteous living. Dili sila gusto makadungog, dili sila gusto tudluan. Kaya silang unahuna igsuon, tama, sakto sila. No? Pero kabalo ba mo igsuon ang Biblia, ang pulong sa Ginoo, mo ni mo kuri kanato, mo tudlo sa tua para kita mahimong magkinabuhing matarong. Amen. Hallelujah. Kay gusto sa Dios, hallelujah, nga kung ang tao, amen, mawaan ang kalibutan na, amen, gusto niya nga naay, maayong relasyon sa iya. Daghang tao sa kalibutan nangawa, nangamatay na lang sila igsuon, apan subo pamalandungon, walay Ginoo nga nalambigit silang kinabuhi, tinuod. Sakit alang kanamo mga pastor, alang sa atong buhi nga Dios, sakit ngayang gibati, ano man, namatay ang tao, nga way relasyon sa iya. Naay relihiyon, naay pagtuon, naay ginatuhuan, pero ang subo pamalandungon, way relasyon sa Ginoo. Muna karong buntaga, no, delikado. Nga na kay mga rason, mga excuse, no, sa mong kinabuhi. Usbo na ako, panahon sa panimbahon, ayaw pag-excuse. Makumatag, amen. No? Ayaw pag-excuse.
Ang Domingo igsuon igahay na para sa Ginoo. Hallelujah. Ingon siya, di ko makaadto kay na ako'y yuta gipalit ug adtuon akong susihon. Okay? Ug mo na karong panahon na daghang mga tao mag-ignore ginabaliwala nila. No? Di ko moadto sa simbahan. No? Kapoy kay maminaw sa pulong sa Ginoo. Ignoring the righteous, no? Ang pagkinabuhing matarong pinakaimportante igsuon. Ug way laing mokore kanato kundi ang pulong sa Ginoo. Ngano man kay kung ang tao i-correct siya sa tao, mag-away. Pero ang pulong sa Dios ang mokore kanato. Amen, no? Di yo ka maka kuan igsuon. Kay ang pulong sa Dios ingon ang Hebrews chapter 4, ingon diha, nga daw susama sa espada nga daway sulab. Sakit man siya, nga madunggan nimo, sakit man siya nga mosulod sa tong sulod, apan kiniigsuon makaayo sa ato ang kinabuhi. Sultian ta ka igsuon, una na kong tikang sa pagsimba sa Ginoo, sakit akong gibati. No? Ingon ako sa unahuna sa may labot nimo sa akong kinabuhi. Pero salamat sa Dios sa sabtan nako. Kay kung wala to siya, wala po ko karon diri igsuon. Amen. Muna salamat sa Dios nga wala nako gibaliwala. Wala nako gi-ignore ang imbitasyon, wala nako gibaliwala igsuon ang pulong sa Dios. Ug wala nako giundang nako isong nga naman sa una man gud igsuon. Sa mo ang pamilya, siya ang akong asawa yung una ng alagad. Ug siya igsuon, hallelujah, musimba sa Domingo, daghan kay kog excuse. Daghan kay kog mga rason. Daghan kay kog dahilan. Matingala ka, ang tao, di mautdan og mga rason. Amen? Daghan og rason. Matinga ka, di man mahutdan. Kung ang tao igsuon, imbitaron pang Ginoo, daghan ka siya rason, pero imbitaha siya igsuon pang kalibutanon. Imbitaha sa igsuon, hallelujah, sa mga kalipay, aning kalibutana. Wa siya'y daghang rason. Wa siya'y daghan nga istorya, kundi ang dali ngayang matubag. Oh, wadto ko. No? Hallelujah. Muna igsuon, delikado. No? Delikado igsuon. Ayaw ibaliwala, ayaw i-ignore igsuon, ilabi na kung maghisgot og pangginoo. Kay kana mabulahan ang tao. Mabulahan ka kung imong pagkatagaag panahon ang pag-adto. Labi na imbitaron ka padong simbahan, ayaw, balibari. Ang tao igsuon, nakoy na encounter, nakoy na istorya sa dito pa sa may Pampanga, na may barangay Pampanga na mastor, no? Ingon siya, among gimbitar, pwede ba ka maka-apil sa panagtigom? Kabalo mo isa'y tubag? Naikaon dito. Amen. Ngano, musimba ra de kag naikaon. Musimba ra de ka kung naigiandam si pastor. Naikaon dito. Pero dili sa physical, sa spiritual. O praise be to God. Pag abot sa Domingo, wa gyud. Muto nga. Nasa rason. Pag sunod adlaw, nagkita kami, nganong wala ka kadto gahapon? Ay, nahigila ka, pastor. No? Naigiadto, pastor. Kabalo mo igsuon, kung ang tao mo atog church, maminaw sa pulong sa Ginoo, no? Ang pagkinabuhing matarong yang mangkon. Sa akong giingon, dili ka pwede igsuon i-correct og tao. Ngano man, kay kabalo ta, kisa na'y pride diri. Kisa na'y garbo. No? Ang garbo nato igsuon, labi nang i-correct ka, mas manghud nimo. Ya magulang ka,
Ang imong garbo igsuon, hallelujah, magulbo-ulbo. Pero ang pulong sa Ginoo mo'y mukuri kanato, mo'y bubadlong kanato. Salamat og imong maangkon. Hallelujah, ang kinabuhing pagkamatarong. Muna ayaw i-ignore igsuon, ayaw ibaliwala ang imbitasyon sa Ginoo. No? Salamat nga usa ka nga giimbitar sa Dios. Isa ba diri igsuon ang nakasulay nga ikaw imbitaron og birthday? Di ba? Lipay kay kano? Lipay ka tungod nga naman, giimbitar ka. Mas dapat malipay ka kung giimbitar ka sa Ginoo. Hallelujah. Kabalo ba mo igsuon? Dili tanan mahimong anak sa Dios. Yes, tinuod ang tanan tao gibuhat sa Ginoo, pero dili tanan mahimong anak sa Dios. Ang mahimong anak lang sa Dios kadto lamang nagapatalingog sa imbitasyon sa Dios. Daghang magaingon, ay anak mo ko sa Ginoo. No, anak mo ko sa Ginoo. I-prove nga ikaw anak sa Ginoo. Di lang si mong baba nga ikaw magasulti anak ko sa Ginoo. Apan ipakita. Ay maulaw man gud ko. Mo ni rason mga excuse sa mga tao, maulaw mo ko kumusimba diha. No? Maulaw man kung muapil di siyang tigom, ayag kaulaw. Kaya ang simbahan alang sa tanan. Amen. Ay maulaw man ko diha kay yung pastor isputing kayo. Ang mag short ang atong pastor. Di ba? Maulaw man ko diha kay si sister o si brother isputing kayo nakapulo. Nakapulo lagi na pero ang sa waysod. Hallelujah. Kami mga pastor igsuon kung yung tanawon, mga congressman tanawon. Hallelujah. Pero tanawon pitaka, resibo daghan. Baga kayo. Okay lang resibo. Mga bayronon pa gyud. No? Muna igsuon ang tao dapat di maulaw mo atong simbahan. No? Labi na dire igsuon sa palibot na to. Pasalamat ta igsuon nga nay simbahan. No? Salamat nga nay gibutang diri igsuon nga pastor. Pero sa gibuhat, gina-ignore lang. Gina-neglect ang panahon sa panimbahon. Tungod nga naman, tungod silang mga excuses. Tungod silang mga rason. Uy, wala lagi kagahapon, Brad. Namoy kilakaw? Oh? Amen. Mana karong buntaga igsuon, ayaw tuguti nga ikaw magapos sa mga rason. Kristohanon ka, amen, ipakita ang imong pagkatinuod nga Kristohanon. Nga dinidapita igsuon, magkita-kita ta sa matag Domingo. No? Kabalo ba mo igsuon, every service, every panimbahon, ang Ginoo mangita? Tinuod ka, pastor, mangita? Oh! Ngita gayong pastor. Hallelujah. No? Kabalo ba mo igsuon? Ang tanaman sa Eden or Garden of Eden, no? Sa panahon ni Adan og ni Eva, gisalig sila ha. No? Sa ilang kapanahonan, ang Ginoo munaog sa tanaman. No? Makik-fellowship sa tao. Gusto niya nga makihimamat sa tao. Amen. Apan usa ka adlaw ni ana si Adan og si Eva nakabuhat og sala. No? Og naig na ingon ang Bible igsoon sa Genesis chapter 3, sa dihang minawog ang Ginoo, kabalo ng Ginoo nakasala sila, minawog ang Ginoo og nadunggan sa mag-asawa ang tunob sa Ginoo. Sa dihang nadunggan sa mag-asawa ang tunob sa Ginoo, nanago sila. Sa diyang nadunggan ang tunob ni pastor, nanago sila. No? Ano po ni pastor? Oh. Paluap na po. Mamugos man. Hallelujah. Sa dihang si Adan o si Eva nanago, unsa ingon sa Bible? Adan, hain ka man. Nangita ang Ginoo kang Adan.
Oh, nangita ang Ginoo. Karon igsuon, kauban nato ang Dios nga naman ang bag-ong tanaman, dili na igsoon katong tanaman ni Adan, ang bag-ong tanaman or Garden of Eden mo ang church. Ang simbahan. Ang presensya sa Dios naa. Kaya ingon ang Bible igsuon ingon si Jesus, duha og tulo ka tawo magatigom na ako sa iyong taliwala. No? Nangita ang Dios. Pero sa gibuhat, kinibaliwala igsuon, gina-ignore. Ginadagan silang excuse. Amen. No? Either igsuon, naas na dito, either naas laro ng laba. Do you think igsuon kung imong i-ignore ang panimbahon, malipay ang Ginoo? Or ikaw ba makaginansya? Dili. Sa diyang imong i-ignore, ibaliwala, igsuon ang panimbahon, ikaw may mong malugi. Amen. Gusto nato igsuon, ginansyado kanunay. Walay taong magnegosyo nga maghandom siya nga siya malugi. Amen ba? Diba? Kung ikaw nga taong naghandom ka, magnegosyo ko, naagyo ginansya. O kitang Kristohanon, amen. No, maghandom ta, maginansya ta sa itong pag-alagad. Di ta malugi pagabot sa panahon. Muna ayaw gi-ignore, igsoon ang imbitasyon sa Dios. Hallelujah. Muna unang butang atong gisgutan, amen, no? Ignoring the righteous living. Ilang gibaliwala igsoon, ilang gibalibaran. Ikaduha igsoon nga ilang gihimo. Kining kinaingon igsoon, ignoring the privilege to inherit the kingdom of God. No? Pribilehiyo na igsoon, nga diin maka-inherit ka, makasud ka sa langit. Kisay gusto matog langit. Pero nga di baka mo simba. Ganun wala naman ka sa church. Amen. Hallelujah. Kung gusto ka matog langit, nga daghan makagrason. Kung sa ingon sa itong gibasa, ingon sa ikaduha nga tao, ingon siya. No, ingon diya sa verse 19, ang ikaduha miingon, nakapalit akog 5 kaparisan nga baka ug paingon ako ngadto aron sulayan sila, busa pasaylua nga dili ako makatambong. Amen. No? Nanantay pribilehiyo. Kabalo ba maigsuon? Kini ato ang pagkakristohanon. Pribilehiyo ra na igsuon. Gihatag sa Ginoo. Pero sa gibuhat sa uban, giusikan. Giusikan ang pribilehiyo nga gihatag sa Dios. Nga diin maka-inherit ka, amen, sa gingharian sa Dios. No? Muna igsoon giimbitar niya ang tao. Kaya gusto niya igsuon ang tao, mupuyo dito siyang gingharian. Kabalo ba may igsuon? Ang impyerno tinuod. Dili kalalis, tinuod. Kung ang impyerno tinuod, mas labaw tinuod ang langit. Pero kanang impyerno, wala nagibuhat sa Ginoo para sa tua. Sabta na to? Wala nagibuhat sa Ginoo ang impyerno para sa tao. Gibuhat niya ang impyerno para kang kunsa, kaginsa, kang Lucifer. Pero anong gusto man mo ato sa, anong gusto man antaw mo ato dito? Nga di man para sa tua. Amen. Manang wala na ko na masabte igsoon. Anong gusto mo sa tao mo ato dito? Nga wala man gibuhat sa Ginoo para sa tua. Gibuhatan taniyag puloy-anan dito. Amen? Pero nga ang taon di gusto mo ato dito. No? Gusto sila igsuon dito. Ay, lami ang maguto pastor, kay lipay ka, enjoy ka dito. Nagag-video okay. Dito sa langit, mag-video okay man ta. Pero ang alawiton, dili na igsuon mga kalibutanon. Mga Pangginoo na. Mabito na igsoon, gi-practice sa diri igsuon sa present worship na to, manganta gyud ta. Kaya sa langit igsuon, way pahuway. Kung diri sa kalibutan, diri sa simbahan, yabag atong tingog, pero sa langit igsuon, way yabag dito. Amen? Ang atong tingog diri igsuon, usay di magkadimao, pero sa langit magkadimao na. Hallelujah. Muna karong buntaga igsuon, ayag usiki ang pribilehiyo nga gihatag sa Dios sa tuong kinabuhi. Kaya ang langit igsuon, hallelujah, gi-prepare alang sa tao. Alang sa imuha, alang kanako, alang karatuntanan.
kapinangga sa tao, ano man, giandaman ta sa Ginoo. Ug puloy-anan nga di madunot. Puloy-anan igsuon, hallelujah. Ang Bible nag-ingon, ang puloy-anan nga giandam sa Ginoo, dili puloy-anan nga susama sa tong gipuy-an diri sa kalibutan. Puloy-anan, amen, nga puno sa ginatawag. Kalipay, ang imo makita, igsoon lunlon bulawan, no? Ang gihimo sa Ginoo. Mana karong buntaga igsuon ay usiki ang pribilehiyo nga gihatag sa Dios. Subo palandungon, subo amen nga palandungon sa matag usa nato nga ang ubang makaubanan sa church ang makaigsuonan sa simbahan. Wa na. Ilang giusikan ang pribilehiyo nga gihatag sa Dios ilang kinabuhi. Gusto nako once lang ta mabuhi aning kalibutan. Ayag usiki ang pribilehiyo nga naman kay wa ta masayod sa dagan sa tong ugma. Ang Bible nag-ingon, nag-remind kanunay, kung imong nabasahan kini igsuon, praise be to God, pero kung wala, sultian ta ka. Ang Bible nag-warning daan. Ingon ang Proverbs chapter 27 verse 1. No? Panultihon kapitulo 27 ingon ang 1. Ayaw gipanghambog ang bahin sa ugma sa imong kinabuhi. Subo pamalandungon ang tao humugiro kaayo. Wala ka masayon sa dangatan nimo ugma, muna ayaw kumpiyansa. Munang karon igsoon, hallelujah, amen. No, ayaw na pag-excuse, ayaw na pagrason, pag-alagad na sa Dios. Simba na sa Ginoo. Ayaw na igsuon tuguti nga dag-on ka si mong kaulaw, maulaw lagi ko. Ayaw ikaulaw ang pagsimba sa Ginoo. Amen. Ayaw ikaulaw nga makita kanila nga ikaw may simba, may sulod ka diri. Nga naman, kay kana sila igsuon, sultian ta mo sa tinuod, dili na sila makaluwas sa imuha. Amen. Kanang silingan nimo igsuon nga sige kantsaw sa imuha, pasag di na. Kay sa tinuod di na sila kaluwas sa imuha. Si Jesus Christ ang atong gikinahanglan, dili imong silingan. Muna subo pamalandungon si pastor, sakit alang kanamo. No, ayaw pag ingon, ay di lagi ko pastor, di ko brat. No? Kung imo nang ibalhin mong pasimbahan pastor sa gawas, musimba ko, ayaw na. Wag ka mo simba sa dool, sa ato samot naglayo. Ang rason lagi igsuon. Anang excuse ba, amen. Kung imo na ibalhin to pastor sa laylayo, musimba na ko. Ha, wag ka mo simba nga tupad rata. Kamot mo na really na digsoon tinuod. Wag ka mo simba ng duol pa lang. Tunon sa layo. Mo na karong buntaga, no, daghang nag-usik sa pribilehiyo nga diin makasud unta ta sa gingharian sa Ginoo. Kano sa pade ka mo simba? Kana magtupong na imong tiil? Tinuod ba yan na kini bitaw-taw dili hinimba? Makasuda sa simbahan. Ano magtupong ni Antiil? Muna tinungod ba? Ug ang sakit pag igsuon, di nakakadungog. Ha, kadungog ka. Gitabunan na kagka. Pero ang pribilehiyo ang gihatag sa Dios na kanato ron, mo niyang igap ng opportunity. Amen. Hallelujah. Gahapon igso nag-attend mig lubong sa igagaw sa kapalong. Lami kang gisulti sa pare. Nahuna na ako igsoon. Uya din patayo ni kadungog ba? No? Nindot kay gisulti sa pare, sulim kaayo. No, ako musud simbahan, akong sawa insud dito, lingkod sa dito. Pero madungkan man sa gawas. No? Pero is patayo di na kadungog ba? Sayang ang pribilehiyo nga silang buhi pa. Munang karong buntaga igsuon mintras buhi pa ta. Ayaw usik ang pribilehiyo. Amen. Samtang ang Domingo naa pa. Simba ta. Amen. Manaing na imong kauban. Ayaw pagrason sa adlong Domingo. Amen. Ayaw pag-excuse. Ay, naamong upoy labunon. Palaba. Ang yawa.
Kabalo ba mo igsoon, dagag tik-tik ang yawa para ma-divert ka sa Domingo. Ilabuhonon. Hallelujah. Unsa pa? Mga laag. Huwag ka ng mga gadget. Amen. Pero gusto ka matuglangit. No? Kasi gusto matuglangit. Padayon ta, musimba. Ikatulo, igsuon, nga ignore ni mga tawhana. Kinigiingon igsuon, ignoring of God's salvation. Ang kalawasan nga naa sa Dios, ilang ginabaliwala. Sa kung gikaingon kaganina ang kalawasan, dili niyong maangkon si mong silingan or si kinsang tao aning kalibutana. Ang atong kalawasan, maangkon nato, pinaagi kang Kristo Jesus. Siya lang ang makaluwas sa tua. Siya lang ang makatabang nato nga kita makaadto didto. Ingon si Jesus, I am the way. Amen? Muna, ron pastor, kanang pultahan nato, butang atog, I am the way. Malipat niya atong kauban. Naman to si brother, ka nagpadung man to. O man maabot simbahan. Lahi nga pultahan na. Amen. No? Muna karong buntaga, igsuon, ginabaliwala sa tao. Ano man, ingon sa gibasa nato atong balikan, ingon na ikatulo. Okay? Ingon sa verse 20, ug ang ikatulo miingon, bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Bag-o pa lang daw siya. Amen. Muna ang rason kung dili di mo na igsuon mabantayan, mo na unya ang muhatod sa imuha or sa tua ngadto sa kalaglagan. Amen. Ayaw pagrason igsuon kining adlaw Domingo na pod ako yung atuon simba ko sa Ginoo. Wadto ka simbahan, di man si pastor imong simbahon. Amen ba? Di ba? Di man si pastor ay imong simbahon. Ang atong buhi nga Dios ang atong simbahon. No? Ug labaw sa tanan, amen, ang kaluwasan atong maangkon. Hallelujah. Kaluwasan nga diin ihatag sa Dios sa mga tao nga nagpakabana sa imbitasyon sa Dios. Usbon ako pag-ingon igsuon. No? Usbon ako pag-ingon ang Proverbs chapter 27 ingon ang verse 1, no? Ayaw gipanghambog o ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma si mong kinabuhi. Amen. May mukang wise. May mukang manggialamon. Mo nang subo pamalandungon igsuon. Daghan ang nahimong ignorante sa pulong sa Ginoo. No? Napuno na lang igsuon ang sementeryo. Daghang mga taong ipanglubong. Pero ang subo pamalandungon, way mga Kristo. Naay mga relihiyon, kuway Ginoong Jesus nga naghari silang kinabuhi. Asa ba importante? Relihiyon or si Jesus? Mas importante si Jesus nga matanom sa tong kasing-kasing. Kay wala mamatay si Jesus sa imong relihiyon. Naiuban igsuon, grabe kaayog mga baruganan. Kung unsa kong namataan, mo akong pakamatyan. Adiha ka. Pag mata nimo impyerno. Mabitara, salamat ang Bible igsuon open alang sa tuwan tanan. Ang Bible igsuon walay gipili niini alang kanatong tanan. Kung nagbasa ka, amen sa Bible, mahibaw-an nimo. Kanang imong namatan, imong katulgan. Imburaga ning uban igsuon, grabe kayo. Unsa kung namataan mo ni kung pakamatyan. Ayan ako kinabti diri kay diri mo na ginakuha. Ito. Mo nag-ingon igsuon wa may pagbasol maguna. Amen. Wa may pagbasol maguna. Namo gyud sa ulahi ang tanan. Pero mintras nga napay prebelheyo samtang igsoon nga wa pa naming ulahi ang tanan. Amen. Karong buntaga igsuon, moingon kas tubangan sa Ginoo, Lord, wa na koy rason sa matag panahon sa panimbahon. Ikaw na ang number 1 matag Domingo sa akong kinabuhi, Lord. Amen. Unsa man akong buhaton ang adlawang Domingo, Lord, ako na lang ikaduha na lang na, ikaw na ang number 1. Kay once imong unahon ang Ginoo, malipay ang Ginoo, lipayon ka sa Ginoo. Sikrito igsuon, Mateo 6:33.
Seek ye first the kingdom of God. Unaha ang gingharian sa Ginoo. No? Ayaw ang imong gingharian. Muna ang gipangita sa tao, ginauna nila ilang gingharian, ginaulahi nila ang Ginoo. Mahinumdum lang slag mo simba kung nailinok. Mahinumdum lang slag simba kung naikilat. Mahinumdum lang tawag sa Ginoo kung naay mga unsa diyang panghitabo. Muna tinuod sa panahon karon. Muna tinuod sa tong panahon karon. Naay mga panghitabo nga linog. Amen. Ablihi mong cellphone dagag mag-post. Lord, tanaw ang cellphone nimo. Daghan kay mag-post. Lord, ay numdum lang mo ginog-linog. Pero adlang Domingo, wa gyud mga taong mahinumdum. Wala ang Bible ang iundaan. Jutera ang nakakaplag. Gamay ra ang nakaangkon sa gitawag igsuon, imbitasyon sa Dios. Salamat sa imbitasyon sa Ginoong Buntaga. Ani ata. Last verse kakong basahon. Ingon ang 2 Corinthians chapter 6. Amen. Ikadawang Korinto igsuon kapitulo 6. Ingon diha, busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo himuong kawang ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Iyon ang verse 2. Kaya nag-ingon ang Dios, ginungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Amen. Ang imbitasyon sa Dios, muhatag o kaluwasan sa matag usa nato. Atong palakpakan ng Ginoo. Hallelujah. Salamat sa Dios. Magadukot as tong ulo magpray ta. Langit no nagbalaan nga Dios, salamat sa imong mensahe karong orasa. Salamat Lord sa imong espiritu nga nakig-uban kanamo. Lord, ako nagahangyo sa imong atubangan. Tabangi ang matag kaigsuonan namo Lord nga mahimo kaming epektibo di sa imong atubangan. Lord, way mahimo ang matag usa kung wala ikaw. Kini nga mensahe Ginoo ako nagalaom nga kini nagatandog silang kasing-kasing. Even Lord sa mga taong nakaduog karong orasa, ikaw magahikap silang kasing-kasing hunahuna. Ginoo, salamat. Nga imo kaming gimbitar diha sa sakarahong panagtigom. Imo kaming gitawag Lord, aron kami makaambit sa mga panalangin nga imong giandam sa mong kinabuhi. Ginoo karong orasa, salamat sa imong kamaayo sa mong kinabuhi. Lord, karong orasa, among pagpatalinghugan ang imong imbitasyon sa mong kinabuhi. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Sa imong kamaayo, Lord, kami nabuhi. Way rason, Lord, nga din na mo simbahon. Way rason, Lord, nga din na mo alagaran. Way rason, Lord, nga dili ka na mo unahon sa mong kinabuhi. Tungod kay ang tanan nga mong gikinahanglan imong ginatagbo sa mong kinabuhi. Tanan Lord kay mong ginahatag kanamo gikan kanimo. Salamat kaayo. Nga masabtan Lord sa matag katawhan nimo Lord God karong buntaga. Nga kining tanan nga mong nahuptan sa mong kinabuhi gikan kini kanimo. Og dapat nga ikaw lang ang among unahon, ikaw lang ang among simbahon sa matag usa sa mong kinabuhi kasingkas. Lord, salamat sa imong kamaayo. Salamat sa tanan. Hallelujah. Hallelujah. Karong orasa, Lord, karong orasa igsuon. Imo nadunggan ang pulong sa Ginoo. Siguro na mga panahon nga makahimo tag mga rason di atubangan sa Dios ug atong mabaliwala ang mga panimbahon sa Ginoo. Kabalo mo igsuon, disobedience sa atubangan sa Ginoo. Ug ang ginaingon nga disobedience igsuon, sala kana atubangan sa Ginoo. But this time igsuon karong buntaga. Hallelujah. Di na to tugutan nga muli ta igsuon ganita mga pangayog pasaylo atubangan sa Ginoo. Tagaan ta mo oras igsuon dasi mong namutangan pag-pray. Pangay pasaylo sa Ginoo. Iman karong orasa. Let us preachers, amen, before ta mag-awit ug sa kaliwiton karong buntaga. Mag-ampo ta mga anak sa Dios. Father God, salamat. Ngay mo kaming gitagaan og mensahe Lord, aron kami mapukaw sa mong kinabuhi. Lord, tabangi kami. Nga diin, Lord, dili ka na mo, Lord, mabihain sa mong kinabuhi. Og pasaylo ako, Ginoo, sa akong mga sala nga akong nabuhat. Ni mga panahon, Lord, nga ako mahimong nagagrason sa mong kinabuhi. Apan karong buntaga, ikaw, Lord, nag-remind sa mong kinabuhi, Ginoo.
Pasaylo ako, Ginoong Jesus. Ug akong i-commit diya kanimo, Lord God, ang matag panimbahon, ang matag Domingo, Lord, nga ikaw ang una sa akong kinabuhi. Hallelujah. Salamat. Salamat, Ginoo, sa imong kamaayo. Salamat sa imong akong gugma nga imong ginapabati sa imong kinabuhi. Hallelujah. Salamat in Jesus' name. Amen ug amen. Manindog ka, church. Mag-awit ako sa kaawit karong buntaga siguro.